Nindot kayo ang plano ni Kristo, mga igsoon, kay ang iya di ang pag-anhi nato bunga gyud sa iyang tinguha nga magkabatontag kinabuhing madagayaon. Kaning madagayaong kinabuhi, ang meaning ani malipayon niya, kontento niya, balaan. Naaba mo aning klasihas kinabuhi, malipayon, kontento niya, balaan. Tas ang kamot kinsedo na aning kinabuhi mao na mga kawatan mo, mga tulisan. Matod pa ni Jesus, di gani mo muagi nako mga kawatan mo og tulisan. Nya unsa may buhaton sa tulisan, sulod na sila aron pagpanulis, pagpangawat, pagdagmal, paglaglag. Nga nabitang mangiskis ka sa imong kilay, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan. Ambot lang ninyo. Kanang mga saba ka sa imong anak, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan. Mga tulisan. Kanang tulisan, mamugos na sila kuha sa dili ila. Nya ang kadtong gikalipay sa ilang isig katawo, ilang kuhaon mo na nga maghilak na intawon ang gitulisan. Mo na ka na mga ginikanan bitaw nga kusog ay masuko. Nya ilang anak kasig dagandagan, malipayon intawon kay kasigig dagandagan, kaliton lang nilag kasaba, maghilak murag gitulisan. Ngano maghilak man? Kay gikasabaan. Nganong gikasabaan man? Kay nagsigi og lipay-lipay. No? Mao man ay bisyos mga kidikanan. Hasta sang pari, bisyos ang pari. Lipay kay mga sakristan. Nadigid sila mo serve, magsige lang sila suroy-suroy. Ingnon des pari, ay namugbalik din hidong. Or na inyong bisyo, panguli mo sa inyo. Kusmo din taong kay naong ang sakristan siya, wa magikamanghatag kulikta, sabak ka diya. Ni atay gamay kalipay, imo pa yung hilaptan, ikaw gani, na maginanimutan ng kulikta, magana na sila. Panagsa sa tingali, pero ambot lag pirmi sa gaha. Muna, kumusta man? Gilingi ako nung na imong tupad. Pangutanay na sa mga katulisan ka o liwat kang Kristo. So ang maayong magbalantay, ang iyang hunahunaon ang kalipay sa iyang mga karnero. Matod pa sa unang pagbasa, sa may gihisgutan sa unang pagbasa. Saan to? Kinsa may nahinomdom? Ha? Ningon si San Pedro, luwasa ang inyong kaugalingon. Pabunyag mo sa ngalan ni Kristo, ni Jesus, kadtong inyong gilansang sa cross. Say pasabot ana, nga aron ta maluwas, kinahanglan nga magpabunyag ta sa ngalan ni Jesus. Kinsa si Jesus? Ang tao nga mauyoni sa mga tao. Ilang gilansang kay wa sila kauyon. Niya magpabunyag ta. Unsa may di nato mauyunan kasagaran? Kana gyung pag-antos. Di gid ta kauyon ana. Muna gigamit ni Jesus ang pag-antos nga wa nato mauyoni, nya inigbunyag nato matud pas ikaduhang pagbasa, gitawag na ta aron mag-antos. Kanindot no? Sige, lingay mong tupad.
Inaganahan ka magantos. Sige ba, pangutan-a ba? O dili gani, bunyaganan pa na. Pareha na mga fraternity ba? Di ba? Inig dawat nila na, sa titawag nila na inig dawat. Kana bang naiusay, mga matay ganina sila. Di mo na hising, initiation. Una ilang tawag, initiation. Mo na ang sacraments of initiation, gauna diha, bunyag. Nya dayon, konfirma. Nya dayon, sa may lain, sacrament of initiation. Ha? Wala ko kibaw. Sacrament of initiation, bunyag, konfirma, masaman? Wala na bitaw kay nomdom bitaw. Kumpisal, Eucharistia. Mao na ang gauna gyud bunyag. Nya inig bunyag nato miambita sa kamatayon og pag-antos ni Kristo. Mao na sila nga mga gibunyagan, ang ilang kinabuhi sige nagsunod sa kinabuhi ni Kristo, muantos para sa iyang isig katao. Nya inig himo na niini ang Ginoo na mo'y mahimo natong magbalantay. Nya kung ang Ginoo na magbantay nato, matud pa sa atong tubag sa Salmo, sayang yan, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Stang nindota, no? Total contentment. Kumusta man mo ron? Napay kuwang o na? Inigtanaw nimo sa samin, way kuwang imong naong? Ay daghang kiskisanan, badlisan, nusnusanan, kuluranan, daghan king kuwang. Pasabot dili Ginoo ang nagbantay nimo, ang yawa mo'y nagbantay nimo. Nigtanaw nimo sa imong balay na ikuwang wa. Daghan king kuwang, pintal, padakan, koralon. Nigtanaw niyo din is parokya na ikuwang wa. Na ay kuwang muna baligya patag slat. Tanaw ninyo sa atong slat na pay kuwang wa na. Dako pag kuwang. Aw ambot apil baka ning kuwang. Naikuwang ang atong slat pero wa man tingali ko nibati nga kuwang. Wa ko nibati ba nga kuwang? Kinsa may nibati nga kuwang? Kamo. Mao bitang wa mo namalit og slat. Kinsa kuwang pamangani ni pangayuan pagid ng pare. Pero ako wa ko mobati nga kuwang. Kun unsay naa, ako ginang i-appreciate. Pareha gabi na amantay door prizes. Daghan kay nalingaw. Aligre kayo kay ang grand prize pulos man to cash 20 kabuok ang nakadawat og tag 100, 20 kabuok ang nakadawat og tag 200, 20 kabuok ang nakadawat og 300 20 kabuok ang nakadawat og 500. Nag-anam nagkakusog ilang pakpak pa. Sunod na sad. Napo kabuok ang nakadawat og tag 1,000. Nya dayon ang grand prizes usa ka buok ang makadawat og 5,000. Usa ka buok ang nakadawat og 8,000. Usa ka buok ang nakadawat og 10,000. Yan na pag ito'y mga pakapin. Kinsay kinatiguangan mo'y mubunot sa kanang kuan, kanang makadawat og 5,000. Sus gakuntis-kuntis ang mga tiguang. Oy kadto pa jud ko kadungo kakita nga ang mga tiguang nagkuntis sa edad. Abas tiguang
ko nimo, ay mas tiguang ko nimo. Di ba, mag-ilog, magitag kinsay mas batanon. Nag-ilog sila kinsay mas tiguang. Mga to, nibunot din kinatiguangan. Niya ako din giingnan, ikaw may nibunot, makadawat man ni og 5,000 ang imong gibunot, ikaw kadawat sa kag 2,000. Hapit mamatay ang tiguang sa kalipay, no? Ana. Na lingiya imong tupad. Ay na mo balik pakagpalit og slot. Ay na. Nawa na giniling sa kapoy palit pa dire. Ang nagsunod sa Ginoo di ginakapuyan, pero kana mga tulisan, mga kawatan, kapuyan na sila kay mga tapulan man na sila. Pero ang kaning mga kasunod sa Ginoo di gina kapuyan. Bisan pag anigwa na'y madawat nga kaayuhan, bisan pag ang kasakit, mahimo pa nilang kalipay sa ilang kinabuhi. Muna, wala na'y magmakulang pa kanako. Hinaut unta, mabati ni natong tanan, tungod kay kita nagsunod man sa maayong magbalantay. Manindog ta.